Ako siya! Tagang, ano bita maguna-una ka sa kuha? Lain na ni mo ko. Manglabay, mangkagbato. Babae ba ya ako? Nagsamot mo day! Utro mo day una-unaon kita ko! Bisag wala na ko ilaptik! Otro mangganipod ka, ho? Unya! Musokol ba ka? Tama na, Hok. Wala na lagi ko kaya si Mua, Hok. Nuuyang, Wonder Woman, oy! Ug wala pala yung ko nakagusto sa imo, ha? Tiwasan tayo di ka karon dayon ba? Basta iluwagod ko, Hok. Bi, amigo naman ta. Dili ko maging amigo! Gusto na ko! Magkauyab ta! Dili dahi ko. Bisan pag maputi ang uwak, di jud ta ka sugton. Ba't magay ka, Wonder Woman, oy? Unsaan man ako magpanguyab si mo nga istrikta man di kay ka! Alang-alang kung dili ko mag-instrikta nga, dili man pud ka gwapo. Pero Wonder Woman, pusgan mabukay ko! Ew, kusgan payat mang gani kay kanya pangagpag yun. Hala! Asa kay ko pangagani ka kumpleto sa kong ipon, no? Kumplito sa imong mata nga duwa lang magkabuk imong ngipon. Ala, kapataka lang! Ipon ako, ha? 1, 2... Pero may listan man po din ipon sa kabaw! Ew, dili gyapon ko kay kadagwa tong ngipon. Aw, sarabit na lang! Dili lagi ko gusto na ako gwapo, nya kanang dili mal dito. Usa pa kanang dili pagkawatan og mga espada. Oh! Imo lagi niya iatag naman ako niya! Basta mag-uyab lang, good tagod! Sige na, please, please! Angyo pa si Hoko? Sige na, good Wonder Woman! Amigo naman ta! Dili lang kita mag-awi lagi! Dili ko bisag kung saon lagi nimo, dili lagi ko sa imuha, sumbong ninong takang mama. Sumbong! Bisag asa baka mo sumbong! Di magyapon ti ka palakon! O tan-awa ra o, maldito gyud kaayo, ma-discourage yun ang babae sa imuha oy. Bahala ng baldito! Basta mangawat pa kong manok, magbuwala kong gusto, mangawat kong sandata! Mangaway kong mga bata nga butan! Yeah! Kaya ko siya! Ikaw Hok, dili gyud na matagupay mo pagkadautan Hok. Naragya po'y karma. Mukaon magkukong karma ba? Mukaon magani kong sagbot! Pura mo bukag kanding Hok oy. Kaon ka? Dili, sima-sima! Ew, dili ko damayan pagid ko nimo. Dali ba pag sima-sima? Kay gutom na ba ya? May nalang mabusog-busog ko ka! Hilang gud Hok be, may pagmawa ka dire. Agaya! Manamay mga Wonder Woman na! Ala, langisog na pud si Hok ha. Nga na nanamay mga! Agaya! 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 Kuskaan na lang yan mo, Wonder Woman! Hala, nalagi ko yung ani. Hala, murag mauna na akong 95% ka power ba? Hala, karon pa lagi ko kabuluan ni na dito ultimate shield. Wonder Woman, amigo na punta! Karon ka kay nana ko ultimate power, makabalos na gid ko nimo. Diya na ka makigiloy sa kuha. Labon ganina imo kong gidawdaog, wa jud ko nim gipasaylo. Nya karon asa na imong kagahi? Wonder Woman, dili na kong kagahi-gahi, oy! Basta amiga na punta, ha! Nanapito kay power na po to! Powered shield. Balik. Ha! Hapit lagi may kani nakatago. Wonder Woman, nga no wala man ka nagsabangan, napatay kay ultimate! Unsay pagtuon nimo wala kon mga sandata kanang maso. Ako ana. Yeah! Yeah! Nya saman, asa naman imong kaisob? Lalala patay! Murag wala na ko'y kayanin! Ano sa yata yan? Dagan! Dagan mayo! Dagan! Dagan!